Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ug gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas ug giingnan, tan-awa ang langit ug ipha ang mga bituon kun makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Ginoo. Unya ang Ginoo miingon kaniya, "Ako ang Ginoo nga nagsugo kanimo pagbiya sa Ur sa Kaldea, aron ihatag ko kanimo kining yutaa." Apan si Abram miingon, "Ginoong Dios, unsaon ko man pagkasayod nga ako na kini?" Ang Ginoo mitubag, "Dadi akog nating baka ug kanding ug karnerong laki nga 3 ka tuig ang kagulangon sa matag usa niini. Pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati." Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios ug gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa 2 ka lumbay ang masigkapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob ug giabog sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog ug nahinanok si Abram ug nalisang siya pag-ayo. Sa nakasalop na ang adlaw ug mangitngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlawa naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya ug kang Abram. Miingon ang Ginoo, "Isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat, gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates." Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Filipos. Mga igsuon, padayon kamong tanan pag-awat kanako. Gipakita na namo kaninyo ang hustong panig-ingnan. Busa awatan ninyo kadtong nagsunod niini. Gisultihan ko na kamo niini sa makadaghan ug karon sublion ko kini pag-ingon uban sa mga luha nga dunay daghang mga magtotoo kansang pagkinabuhi sukwahi sa tuyo sa kamatayon ni Kristo sa krus. Musangko gayud sila sa impyerno kay ang ilang gipakadyos mauman ang mga kailibgon nga lawas nun. Nagpasigarbo sila sa angay unta nilang ikaulaw ug naghuna-huna lamang sila sa mga butang niining kalibutana. Apan kita mga lumulupyo sa langit ug mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit ang Ginoong Hesukristo. Ilisan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon sama sa iyaha, pinaagi sa gahom nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. Busa mga igsuon nga gimahal ko o gihandom, kalipay o garbo ko, paglig-on kamo diha sa Ginoo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mga usa ka semana human siya magsulti niining mga butanga. Gidala ni Jesus si Pedro, si Juan ug si Santiago ug nanunga sila sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Samtang nag-ampo sila, nausab ang iyang panagway ug migilak ang iyang sapot sa kaputi. Ug sa kalit mitungha ang 2 ka tawo ug nakigsulti kaniya. Sila mao si Moises ug si Elias nga mipakita uban sa langitnong himaya ug nakigsulti kang Jesus mahitungod sa iyang kamatayon didto sa Jerusalem. Nahikatulog pag-ayo si Pedro ug ang iyang mga kauban, apan nahigmata sila ug nakakita sa himaya sa Dios ug sa 2 ka tawo nga nagbarog tupad kaniya. Sa diha nga ang 2 ka tawo mubiya na kang Jesus, miingon si Pedro kaniya, "Magtutudlo, maayo gayod nga ania kita dinhi. Magbuhat kami og 3 ka payag, usa alang kanimo, usa alang kang Moises, ug usa alang kang Elias." Sa tinuoray, wala siya makasabot sa iyang gipanulti. Samtang nagsulti pa siya, mitungha ang usa ka panganod ug milandong kanila, ug nangahadlok ang mga tinun-an sa diha nga ang panganod mipatungod kanila. Unya may tingog gikan sa panganod nga miingon, "Kini mao ang akong anak nga akong gipili. Pamatian ninyo siya." Sa pagkahanaw na sa tingog, si Jesus na lamang ang nahibilin. Wala magsaba ang mga tinun-an mahitungod ni ining tanan, ug niadtong higayuna walay usa ka butang sa ilang nakita, gisugilo nila kang bisan kinsa.